lagi ka diha. Gabi naman sa may plano nimo. Hindi ra kog istorya no sa may plano di. Mapalit ko tag helicopter ko totong gisaad mo. Tas gawas ka dito ta sa sulod ang asawa na to mga suko. Mura ra bang. Ako na masawa ng anak. Mas may pagdiri ko magtago-tago kay kapabor pa kung tanaw ng TikTok. Sinusa. Pabuang kong bayanan eh. Hagok ay ba? Tanaw tag cellphone dahil panilos. Panilos. Kisa na pula, kisa na pula. Ani kaon pa. Mas makayo na. Kani pabor gini mga chika yung kubag. Kani hiro kong ganahan. Uy, sambok ba? Uy, asawa ba? Kubag kayo ba? Paap ibo. Layo, wala na asawa. Ako di naging ko pakuan akong asawa mo tataw. Sige, lipat-lipat na naging kuan anin ako diya, tirada anin niya kay naa siya. Naa siya. Masakpan na. Sumay na nga. Lipat-lipat na di ba? Lami ikaw. Sus! Kani akong asawa layo ra gid akong asawa, lami na kay lisdan nga. Dahil na biya may di ba? Pero mas maayo din. Sus, lami juga. Hindi ko kitagbahay ng nanay ba? You inches later. Asa naman to si Marlita? Gabi naman. Asa naman na ito guys? Lagot yung kayo. Kanina ko nakinulat. Hindi yan ulit na yun siya. Gabi na. Malitahan eh. Naalagi ka diha. Gabi naman sa may plano nimo. Hindi ra kog istorya no sa may plano di. Mapalit ko tag helicopter ko totong gisaad mo. Hindi pa mo ka istorya isog man kayo. Naar kita dire lusar pug kay ka. Sulod na diri ba? Kay gabi na ba? Asa pa man nimo gidugay-dugayan diha? Ha? Pabila pa jud ka? Ako ko nimo ba? Kagabi gani gabi na oh. Asa nang orasan na? Anong dili mo? Gulat ba? Asa? Tigay ka kaarting bayana ka. Saan ay mo ibubuhat sa kwadya? Ha? Di kang ka nag-cellphone dire? Kagabi na o plano? Wala ka nagplano na naidagan hugason din ha? Kagabay na hugason. Siya ro din lang kagahugas, ako pag mo hugason. Hindi ka ba? Grabe ka! Kaganing nga na naghinulat sa mo ang hugason? Abi mo matulog luta. Kasi matulog ka namin. Biyaan na nimo ng mga hugason na yung nana. Marabay na yung mong giingon, ha? Saan na ikaw sa among mungan? Giuna-una na nimo na yung cellphone? Pero ako matulog ta kaya imo plano ko gabi. Matulog! Pero wala mo na giuna og hugas. Mali mo na. Gasan ko. Kayo eh. Sige yung tagpa-sadsaad. Nya, maka na lang gabi kayo, kinalingaw na kanin mo ang cellphone. Sige na kag-luan ang cellphone. Oh, ganahan ka magligid-ligid na diya na napay na sa mga gason. Gasa na lagi. Tarong ha. Gasa na. Tarong, mala na. Lagi. Saan mo na. Grabe kayo. Hindi na natin pangitan mo. Gasa na. Hindi na natin si pangita niya. Naala na diya sa luyo na pabungol-bungol pag ito tuwagon, hindi pag ito tingog. O dili apat, hindi. It's the motherfucking